may puntag ka natong tanan. Dako kayo atong pagpasalamat ni ining matahom nga kabutagon, labi na gyud sa atong makagahom nga Dios nga mao'y naghatag sa kinabuhi. Adlaw paunsa kita makapabadayon diha sa pagpangalagad kaniya uban ang mapainubsanon nga kasing-kasing. Ang atong ebanghelyo nining kabuntagon mga igsuon, ang atong Ginoong Kristo miadto sa templo. Atong hinumduman dili siya ingon nga musugot nga ang tao dili musulod sa templo kay mao kana ang iyang gibili no. Ang kwan lang tungod kay ang ilang paghalad o pagsimba nagkasumpaki naman no. Kay giabog man niya ang nagmaligya o nagpatigayon di sa templo. Sige ko pang malando nga unsa di ay kaimportante o kabililhon ang simbahan sama na atong ginaw simbahan o templo diya sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. May ngumay din tang kaya si Kristo Diyos man to. Kami tao man mi. Mo resist man rin tanga si Kristo. Okay, Kristo Diyos man to, anak man to sa amahan. Mausap unta ato kanang huptan mga igsoon diha sa panahon sa atong pagsimba. Kadumduman ko mga igsoon nga kani diay atong pagsimba diya sa Ginoo nga murag mahabit na bitaw nimo nang dili bitaw ka malit. Sa na-experience ko na sa akong kinabuhi kanang before pa sa diha sa resessional pag-prelude pa lang diha kung imo gyud sintro ang pagsimba unsa ang pagsimba diha sa Ginoo murag diha na ang murag magpamuhat na ba pag-prelude pa lang tamo ta precious pag-prelude hantud professional hantud pagkahuman kung imo gyud masilsil sa imong kasing-kasi unsa diha yung kamatinud-anon unsa ang kamaayo diha sa atong pagsimba sa Ginoo nga mo nang kung ikaw dili ka sensitibo o dili ka malit kung ikaw gyud nga nagtinguha gyud nga di gyud ko magpalit panang pagsimba kay kung gikan sa pagsugod humanon ko gyud nga maayo ang tuara dito makaplagan ang kalipay ug kalinaw diha sa Ginoo. Nakoy basahon diha sa Juan 10:27 unsa gingon sa atong Ginoong Kristo Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 27. Balik-balik na ni nga maigsoon. Nag-ingon diha nga ang ako mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Maunta diha sa atong pagsimba no. Na diha ta mamalandong ang mati niya. Giabog sa atong Kristo ang nagpatigayon o namaligya dito sa templo. Ug miingon si Ginoong Kristo nga nasulat sa kasulatan nga akong balay paganganlan o balay alampuanan apan gihimo kini nga taguanan sa mga tulisan. Inumduman nato pwede dili nato literal nga tulisan pero sa gingon ko nga atong pagsimba focus ta sa Ginoo. Focus kita. Mo gina sentro. Atong hinumduman mga igsoon sa kanunay. Dili buot sa Dios nga diha sa atong paghalad o pagsimba diha kaniya kinahanglan siya ang masintro diha sa pagsimba mga igsoon. Bisan pa diha sa atong mga schedules no.
mga assessment nato, ilabi na nga ni mga dili office nato, pagsugod nato, focus ta. Pira ka taas na 1 hour lang. Ug di ana po sa atong pag-Sunday nato, 2 hours, 2 hours and a half, focus ta. Atong tagaan og bili or balor or value dakong pagtagad diha sa panahon sa pagsimba. Dili ta dana giingon, giingon sa panultihon nga physically present but mentally absent. Muna diha na masuko ang Dios. Imong lawas naa simbahan pero ang imong na naglatagaw. Muna diha na nasuko si Kristo nga kani akong balay ayaw niya himuan yun ni. Kinanglan focus mo. Pasagdi sa mga sitwasyon sa iyong pamilya. Di nato malikayan na ay mga higayon o sitwasyon o problema diya sa tong pamilya. Dala nato panahon sa pagsimba. Kanunduman ko nga sa akong schedule nga usay kuning dili man ta perpekto nga tao, usay po lagi nga usay masubraan sa ako man gyud dili mukuan man gyud dili man gyud muangkon man gyud ako nga di kanang inom usay gyud sablay man gyud nga bahin kanang danang gabi pa makunan makuan gyud ako nga sawa gali pagkadumdum ko pagkadlawon nga kani akong ninaaway ng gabi before ko mulakaw langga pasaylo ako nabuhat tapos tingog ka sa dili basta na ko pasaylo kay moadto og simba ko mo gina akong maagi na ko gyud kay gusto ko nga maghalad ko sa Ginoo na nga nakapang problema na nimo nga wa ka mo response nako basta na ko pasaylo before ko lakaw ato simbahan kay da akong kalinaw kalipay sa pag-serve bisag di ko tingog ang pag-uli ana gina nako kun mahimo ato sang ikling or ipadaplin focus ta diha kaniya. Labi na gid sa ato makagahom nga Dios. Nga mo'y naghatag kanato sa tanan. Pinaagi siyang pulong ug ang naghatag sa mensahe diha ang Dios magapamuhat sa atong kinabuhi mga igsoon. Focus ta. Unang gingon sa atong obispo nga panahon sa wali di ta sigawas-gawas. Focus ta ihi tadaan kung mahimo. Unsay giwali sa obispo, pulong sa Ginoo, yang pulong mamalandungan nato. Makapaminaw kag insakto. Diha kay ang imong pagpauli gikan sa pagsimba, dili mabayaran og salapi. Di mabayaran ka sa salapi oy. Kadumduman ko dato ni aning Papa Aurelio sa una. Dapat tos buloy diya sa gahob, ingon din to si buloy nga, Master, unsa may ebanghelyo karon Master? Lain tos Papa kay sisitibo man to. Amo ni Master, mo nang gigon ni Bisya Master. Mungutana gini tos buloy ni Papa Aurelio. Papa, matubas sakay ko pagpadong buntag nil. Pag uli, baklay ko kay akong kanong tong walin ni Bisya nga baklay ko palis balay nga. Kuan gid ako natuhop kisong kasing-kasing kay di man siya palit lagi si Papa. Mausap. Dili lang kini nga templo, mausap atong kasing-kasing ngigsoon. Templo sa Balangas ito Santo. Buot sa Dios nga inoon wala may exempted ani kay naman tay mata makita man ta. Naman gitay gusto sa Dios nga dili gyud gyud makuan. Pero tungod lagi kay sa pagkatawanon napatasan madunot muna nga mukuan kita gyapon masagulan gyapon nato. Sa katapusan, manghina ko rin yung kabuntagon. Dami na ka natong tananaw. Atong pangayoon sa Diyos, adlaw-adlaw. Ang iyang grasya, ug iyang kaluoy, pinaagi siyang gugma, mga igsoon. Sa katapusan, akong basahon ang diya sa Hebrehanon, Kapitulo 10. Bersikulo bagsugod sa bersikulo 24.
ngadto sa 25. Maglinisigay kita sa pagpakita sa gugma o sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Maglinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na mo abot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Versikulo 22, busa manuol kita sa Dios uban ang minatud-ong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na inluan gikan sa konsensya nga sad-an og sa mga lawas nga ninluan pinaagi sa tubig. Magpabilin, versikulo 23, magpabiling itang maligon sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig ba kita sa Dios nga tumanong gyud niya ang iyang saad. Amin ba ta mga igsoon? Nga dili nato just basta-basta ang pagsimba. Pamilyado man ta, no? Mga pamilyado o dili. Mga clergy o mga ministers o unsa pa diha mga manimbahay, ano sa focus ta? Mura man ginaatong gikuan sa Ginoo. Ikaw pag ginato ng 2 ka oras panahon sa simba. Ang maglatagaw pa to na hindi man gimna kay matom sa atong bispo nga bisag bitos Eucharist prayer kay lakaw pa to. Normal gina sa tao kay mo insister ba mo hakaw gina ba pero ilang kay ang mo nagingon nga atong pangayoon ang grasya diya sa tagadlaw mo operate magpamuhat sa atong mga kinabuhi. Paunsa kita makapadayon diya sa pag-alagad ang Yahweh nagito sa humble nga kasing-kasing gina. Kaymutan ang humble, dili gid ang hambog. Ang hambog ibusdak na sa Ginoo. Ibusdak na sa Ginoo ang hambog. Kay siya may insakto. Kung hambog ka di ang Dios dili na magpamuhat sa imo kay sakto man ka, dili ka na makurian. Hindi perpekto ka naman, humble gyud. Na ang pasensya diya sa matag adlaw. Mao tong pingilyo, gihangyo tanan sa pagpanindog.